Padasam tapu dek tapu pu dam. Tano naspak tarayarayan. Pilaing kan tupay. Di ba ti kunada, dagiti babae, silaw ti tahanan. At makita may sa silaw ta. Nagsangat. At nagmayat ko man, ikanta ti, nagadong ka silaw mo dito yung balay. Kanya ti kaya mga sawag. Nagbabae ka? Silaw nga rin. Tano na lawag ati balay. Kung barag ko ma. Tano malawagan ti din eh. Padasam tapu dek tapu pu dam. Tano naspak tarayarayan. Kung gusto nga rin, may salat nga silaw eh. May salangan. Kung na dapat lang. Joke ko lang, man. Lakay. Oh. Di ba kunada lalaki ti adigi ti pagtaangan? Uma. Kiti ba ti adigi ke puste? Puste ti balay. Correct. Mayat sa Nya, apa ya? Mayat sa no adu lalaki dito yung balay. Anya? Well, tano na tubtubker dahil ito balay. Tumabagkar ti balay no, do ti lalaki? Well, Lalakim? well. Ay, kaninam. Tubog tumay dakit nga pamaw. Kita ano na tubtubker ati balay. Dimpay kaya? Pilaing kan tupay. Yung ko lang di ay lakay, niya laki din.